Paitaan eh, wala man nagkaon-kaon na nagkanon. Sige na lang sagig balanghoy. Ang klase na biya, wapa ko napalitan ni Papa school supply. Ngun saan ako to si Papa be, basig nakalimot to. Patay, Lunis naman yung klase sa kong anak. Gibiyaan pag sa kong asawa. Masao man ako ni Ronay. Pero sige lang, kayahon ako ni para sa kong anak. Limpyohan akong balanghoy be. May lang kaambag-ambag sa itong kagutom. Balanghoy. Sige bugas, natay kalungag. Gutom nung guwane. Si Papa be. Ah, gutom na ko. Oy, Len. Nah, wala na ba'y bugas dira? Sige, magluto sa ko. Len, matay bugas, Len. Balanghoy lang sa talin. Ba, sige naman tagbalanghoy pa. Saging na po naman hinug diri saging. Oh, sige, Len. Saging lang mo, Len. Wala na yung balanghoy, Len. Pa, wala ba tubig pa? Kapansan ako na. Paitaan eh, wala man nagkaon-kaon na nagkanon. Sige na lang sagig balanghoy. Ang klase na biya, wapa ko napalitan ni Papa school supply. Ngun saan ako to si Papa be, basig nakalimot to. Tibet-bet yung kasan eh. Sige na lang tagsagig. Balanghoy, ani. May naluoy sa kong anak ba? Hindi na yung makayag ka o balanghoy. Parang tubig pa ah. Patang klase na pagawa ko ko'y notebook. Sige, Lin, palitan na rin ka na kulin o magalog-loag na talin. Sige pa. Pero pa, Lunes na ba yung klase? Patay, Lunis naman yung klase sa kong anak. Gibiyaan pag sa kong asawa. Masao man ako ni Ronay. Pero sige lang, kayahon ako ni para sa kong anak. Layo ba din yung balay nung Franklin? Pero sige lang, trabaho man ako ni. Kailangan ako siyang tuon kay mga dyan itabangunon. Bantog rag wala gatin og meeting sa barangay kay layo na kay ilang balay. Sige lang, kailangan ako siyang tuon para makabalo siya na membro na siya sa purpose. Uy, tora, tao. Putahan ako yung asang balay nung Franklin. Hey! Oy! Sir, asang balay ni nung Franklin? Ay, lang nung Franklin. Nandito sa unahan, sir. Ah, sige sir. Salamat ki sir ha. Ayo! Nong! Uy! Kunsa ato? Naade ko diri anong. Hinabang ni sa mga pobre. Dayon sa! Nong, layo diri inyong Adriano. Bantog rag wala kay ating meeting sa barangay. Epekti man ding layo ang inyong balay. Lagi sir, wala ko'y tayo man na sir kay may mo bantay sa kong anak niya. Busy po ko sa kong uma. Tama jud ang akong pag-anto diri kay nakita nako natabangonon kay mo. Kay unsa din na sir? Mao ning hinabang sa gobyerno na dako kayo nigtabang sa mga pobre. Mao ning purpose ug usa na ka kamembro nong. Ay salamat yo kay sir. Dako na kay nagtabang sa ko sir. Magapalit na jud og bugas og isusupply sa kong anak. Mga unit nagsaging sir. Ah sige sir, salamat na lang saging sir. Bilis ako magdugay kay layo pa man akong magkason. Agtus ako.